medyo tungason siya. Pero nice kayo ang lugar. And mga adas, kung kinsa tong ganahan musuroy ug magpabugnaw dire. Mao na ang usa sa ilahang mga cottages, mga adas. Unya ang buhaton lang is ari mo dinhi entrance fee lang ang inyong bayaran. Actually mudawat sila og pwede ra mo magdaog food, dili sila charge og corkage. And kana then usaan ni nila kani ang inyong makita. Pwede kay ni siya ninyo for pictorial sa weddings. Even kung kinsa tong ganahan sad kanang magdebo, kanang ganahan og daghang steps, mao man ang pagaingnon. Ug kana din na inyong makita karon mga adas diha. Pwede mo mag-standby, mag-chika-chika, muni-muni, and dito sa unahan makita sa ninyo na ay grotto. Sasana. See? There, ang grotto. Itawag nato nga kanang lingkuran, muratag feeling nato nga nata dapin sa dagat, palingkod-lingkod, pero kuan ni siya nata sa kabukiran. Ug naata sa kang Onyol nga lugar. Oh, ganang naasa ako ang atubangan. Mao na siya ang kuanon pa nga stayhan ninyo kung kinsa tong gusto kunuhay magbo-Valentines, mao man ay term anang kanang mag gustong mapag-isa, pagaingnon pa. And then kana ang duyan ni Onyol. Oh, onya mao na pag-inom ganahan mo mag-chill sa aking duyan. Karon ninyong makita mga adas, mao na ang stairs padung dito sa grotto. Ana. Sus bisag udto kaayo nga dako, di nimo mapil ang kainit kay super hangin. Bugnaw ang ilahang hangin mga adas. So kamo diha kung gusto mo magpabugnaw, mag-chill, deskansohan ni Onyol. Okay unya mga adas. Kani din hing ako ang giistaran karon mo ni siya ang nindot kaayo kung naatay mga ka-date nya karon ang akong kuyog si det kani lang sa akong kuyog nga mo alang sang pagumangkon kay ang ako ang det na sa katubangan di kamerahan mangko mao na siya nga ana wave lang sa aming duha di ba dudong sina say hi mga adas. Hi mga adas. Mao ni siya ang ilahang mga menus every time mo ari mo dire kung ganahan mo mga pika-pika, mga food o meal na sila tanan. And there, those are the walay price pero accommodate ra gihapon sila. Laag na mo diri sa Deskansohan ni Onyol. For info diri lang ta sa check lang sa video description below. Mga adas, bisitahan mi nga rin sa Deskansohan ni Onyol. Makapasalig yun ko ninyo nga malingaw yun mo diri sa Deskansohan ni Onyol o makapahuway yun mo, dili kay makapahuway lang, maka-picture pud mo. Kung naamoy plano nga mag-prenup, birthday o uban pang mga
kuan pwede kayo diri sa diskansuhan ni Onyol. Mga adas, ang mga detalye naara sa ubos. Ako si Onyol, nag-imbitar kaninyo bisitahan mi nga ri diskansuhan ni Onyol.